sugda yun akong trabaho. Uy, lisod kay mga scam og tao. Daw na batanan. Sa pahumot. Wala balik kay pahumot. Kanila lang sa sumot. Kani. Oh, sure lagi na. 50 milyon na, Mr. Lim. Wala naman akong kasalig sa kuha, oy. Sure po na kayo na. Basta imo buhaton, invest lang ka sa kuha. Si Mr. Lim man tong sikat nga vlogger bay. Okay, kana imo ha 1 milyon, mahimo na 2 milyon sa isa lang ka bulan. Yo, dakuwag tuboy. Diba, 5 milyon man na imo ha, no? Pag invest na nimo sa kuha, after 1 month, 10 milyon na na. Gi, dapat dili ko niya monan. Ay, sige na, Mr. Lim. Waan na ni karon. Wala naman kasalig sa kuha, oy. Ay, ani na lang. Naku, previous mo ha. Chika. Bang! Taysa, Mr. Lim. Uy, kisama ka. Pre, kanang... Saan na yung negosyo, pre? Ako negosyo? Oo. Kuan, kaning pautang. Pautang? Oh, Pautang? nga naman. Wala, pre. Pautang dahil mo, ha? Sige, pre. Sa matutawa na. Di lang, Mr. Lim. Usap pa man imo tukayan. Asam ko ni mangitag customer, bay. Dong, gusto ka mangutang, Dong? Ako'y putang sa mo, ha? Nabili sa gusto. Dito lang sa bigas. Oh, nya, okay na ta. Isa na sa ko Gcash. Oh, muna ko Gcash number ha. 0909090909. Maula kina. Oh, sige. Di lang ta ha. Naala po ko na scam. Pikainit asa mo kung customer, ani. Asa na po ko ani ha. Uy, tura, naatao. Ito rin ay nagtao na yung tindog. Kinitagaan ko ni Gloon karon para na ako'y komisyon. Tagan ko ni yun. Sir, kaya sa mga pre nga, ano na mga diri, ah? Ako noon mautana sa imuhano. Nag-usa ka diri kay ako trabaho, pautang o kwarta. Nanausa naman ka, pre. Dapat yatag na nimo ni sa kuha kay nadunggan ta ka dito ganina nga imo nang nakuha si Mr. Lim. Dako na ginan siya to ba? At hindi na pwede. Kaya kami mga inchik, negosyo. Na pre, kami mga Pinoy prino, pure nga Pinoy. Kwarta. Mo na nga kailangan makuha na. Dili pwede nga maimuha na, pre. Dili pwede. Kailangan ako dungakan ako kuta karong adlaw para dili ko maluki. Kuta, sir. Sa kuha bag loan, sir. Barato na kayong interest. Dili. Sa kuala ka. Ah, sir, sa mo. Sir, na yung mga freebies na mo, sir. Dagan kayo, sir. Pakuha na, sir. Dili ka. Pre, ayaw, pre. Kaya kuha ng kuhan, pre. Ako ng customer, pre. Ayaw pa buot kay ako na kauna ani. Ah, pastilan ako, sir. Sir. Amang. Sir, ano ka, sir? Oh, asa mo gagikan? Kaya na pumunta na, sir. Ah, sir. Agent ko, sir ba? Nagapautang ko, sir. Loan. Sir, Basig ganahan ka. Wala sa ko gapautang ron. Sir, tanawar ko nung nagbutik mo ng balay. Oh, Kailangan ni mo og kwarta, sir, pagpatukod o pagpadugang sa imong balay. sa ba? Ay, yun ka bala ka. Kailangan ni mo ron. Mo lagi problema Oh, di ba? Bagay po na kulang po na akong budget. Ayaw ka bala ka, sir, kay barato ra kay Dria. Si Daway tubo. Dili, 10% ha. Barato ra kayo. Oh, ko na kayo na 10%. Sa kuha 5% lang. Umay ka diri. Iskot yun na naman mga Dre. O ikaw ako pangutanon ano na aka tire. Sir, dako kay 10%, ako 5% lang. Sige utang ko sa inyo. Sir, 10% ni siya, sir, pero tagahanda ka ka ng 3% off. Usa 3% off. Dako gyapon kay na. Sir, dako gyapon kayo sir kay naa gyapon 7% na bilin. Ako ala kakuha kay 5% ra gyapon ni. May ba sa iya kay 5% lang samantalang sa imo 7%. Ating mahala. Diri lang ko sa iya ha. Oo, dire siya kuha ha. Sige, sir, tanggalon na lang nato ng 2%. 5% na lang sa dakong yatag sa imo. Basta ang importante, sir, diri ka kuha sa kuha kay Pilipino ta. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Buhay ang Pilipino. Mabuhay! Mangutang sa inche. Mangutang! Dire po utang sa kuha. Kay tanan gamit barato sa China ra. Tayo sabi. Murag di jugo mo to sa iyong duwa ba.
Mura jud mo mga scammer. Oh, unsa scammer? Di ko scammer sir. Kanino no scammer oh? Dili ko scammer, ikaw noon scammer. Scammer. Scammer ka. Ikaw. Tansa, paminaw ra mo. Wa man gaya magkadimao na imo sa nilasaw tapos magpalon pa ka sa kuha. O ikaw, tanaw ra gyud mo sinutanaw murag mo adto kag birthday party. Kung dato ka nga insek, pakita na si mo sakyanan. Sakyanan? Turaw. Ato. Nya, mautay mo ha. Ah, dili. Wala ko kailana. Ano rawa dili magiya sir. Sa ako na lang kuha lagi sir. Sir, kuha, sir. Sir, sa ako na lang sir. Kuha, sir. Sa ako na lagi sir. Kay Pinoy. Sa man pitaka. Ay, kuha na sir. Ayun sa ba? Ayun sa. Oh, wala sod. Ah, yan na sir. Yan na sir. Wala ka mo. Tik sa mukha niya. Ayaw, Wala yan, sir. panglayan. Sir, maluwi mo gamay. Kuha lang sir gamay. Ayaw, panglayan mo. Ay, check. Kaman. Pwede pa utang 5% naman to. Magamay ra ito ba? Utang bi. Pero wala ko kwarta. Scam ra to ako. Nangis ka mabuday ka. Oh, kelas kasi sir kay no sir. Sir, pwede hiram 1K? 1K lang sir, be. Hiram.